Awo niya makmak-mak. Unsa day mo? Kilaw taron. At kayong boneless ug isda bay. Hiling kayo. Guys, nagsugba na mi guys. Nya guys, tamang sugba lang dari guys. Nasa di mi kilawon dre guys, wala pa nahiwa. Time out sa. Yan atsad tay adobo dre guys. Saan ya adobo tinula? Adobo na relax na. Kini unsa man ni bay? Abre daw. Ribs na. Ah, timing nga sa bulak-bulak eh. Bukal-bukal na. Yeah guys, update lang ko guys kung maluto na. Hi guys, so manamay nangaon. Yeah, nag-chat mi gamay. Murag luya man among chat diri guys. Nangaluya man ang mga actor diri oy. Unsa naman sila oy? Oh. So na hinay may mga pulso. Ayo pag ini sila gyunat guys bag ikan man sila Davao. Hi guys. Yeah guys kay ako man mo na nahurot ang long neck. Stay put sa mudra. Update lang na mo mahubog lami. Morning guys. Ako kabantay gabi guys nahubog na ko. Wala naman nahurot ang shot gabi. Sa mga launa na to. Ngita sa kape ron guys. Nilang damo kung laag na ito may kuhan. Asa may muad to. Okay guys. Hi guys. Tamang kape lang guys. Start your day with a cup of coffee guys. Kutsara niyan. Kutsara guys. Tulog pa tong mga kasabay gabi guys. Saan yung bukot? Kape mo bay? Sa? Buto to. Yeah guys, sigop sa may kape guys. Start your day with a cup of coffee. Say hi to my vlog. Hi. Morning. Guys, butong. Butong guys. Yeah guys, magluto sa tag breakfast na to guys. Yeah guys, unsa to ang unsa tong kuan guys? Dughat. Dughat ato ang ulam dra guys. Nakay hotdog drama. Ah, Lain man eh. nyukok mo mo. Ha? So many guys, itlog guys. Habol. Bukal man ni bay. Burig mais. Ha? Burig mais. Bagong humay na bay. Guys, babay mamaho guys. Ram na giatubang. Siser og sabaw sa butong. Yawa. Ay, uyog-uyog ka. Oh. Ay guys. Ay, shot Shot na ma. guys, murag. Say shot. Unsa na na shot? Sabi guys, ram lang man eh. Light na ram. Nya, unsay sir. Loy, butong, big shots. Likod ana.
Wapay pamahaw pero gisugda na. Naunsa. Wow. Virginia. Virginia Cynthia baby. Shot na lang ako guys. Wow. Oh, Virginia. Food. Same retail lang yapon. Kaya lang. Si manufacturer. Pero matuber. Haggard pamatag mga naong dito eh. Oh, vlog take over ka. Hinay kay si Makmak mo inog tanduay bay. Guys. Sing pagtong kay sa init guys, hinay kay guys. Inay. Inay pa inay. Gani, wala gid bay kusog king ulan. Wala guys. Di sa akong magpalabi guys kay mag-driving pabiyata ni. Good morning, kumani bay. Mani, kape na to no? Mm. Mani, kape na to. Morning gani kayo. Digo. Guys, klaro kayo guys. Apay Inom muta lang guys. butong gab. Ayay. Nya guys kay nagluto palagi may unya na lang tamo i-update kung asa may mga dito. So kami nangaon pero nanay shot dere na unsan mo ni. Sige guys. Na, tuwa na nagkausik-usik na guys. Guys, update lang ko guys. Nalangan namong kaon guys, hilaw ang lunga guys. Gamitan na natog arithmetic guys. Naawa dere guys. Unsa na ni? Guys, gibutangan nag-orasyon. Guys, okay na guys. Plastada na itong kaon diri guys. Okay na guys. Guys, play na ni guys. Bili na ni time first. Gi, bunal guys. Kaon guys. Kaon boy. Alikaw boy, tapat kita. Guys, manamig kaon guys. Pahangin sa Midria. May tambay sa Midria guys. Abay mo, bugong mata. Pahangin lang sa guys. Right. Abot mi kung sa plano ani. Sa next move. Yeah. Check lang ko guys. Guys, naning kamot ning taon ning tagay ning isa diri guys. Ning kamot jud guys. Hi guys, so padagat mi guys. Tumi sa daming lungsod karon. Ito kay kalma lang kayo. Yan, paabot pa meron. Update ko guys kung malakaw na mi. Guys, ana sila guys. Abanti na meron. Yan. Kita lang ta dito sa dagat guys. Yan guys, sapit sa Mig 7-Eleven ngayon. May tubig. Nami amigo dre na. Dayon kay nang luspad si Vincent. Luspad na siya ba oh? Awar. Lain na to yung... Gago yung luspad. Ay 100 lang. Guys, awayin nyo guys. Hunas pa guys.
Abot lamig taob guys para langoy ta diri. Nice king wibing diri guys. Nya kay taod sa tagduyan para lailay sa papalailay. Stay put sa madra guys. Yeah guys, kaon sa tag-chicken guys. Guys, palailay sa kodre guys. Guys, ako na iduyan sila wala. Naunsa day mo? Palailay. Lami kay magduyan-duyan guys sa bye-bye guys sa mount na kanang nakay nadala na kalabad sa ulo or stress na ka or wala nakakabalo sa imong buhaton or gusto lang ka kamingaw pero di man ni madag kamingaw ngay naghan man mi tanawar gud ni una may baby boy dire baby boy tay mo cute tao guys nice kayo padagat na mo para sa inyong mental health. Yeah guys, lisod ko dog wala tay shot dire. Guys, 8% na ko guys. Ambot ang matan pamiligon niya. Kung makauli may start lang ko para ma-update na ko mo. Ngayon, bukas na naman ang iyong kaluluwa. Paglasing doon ka lang malambing. Huwag lumapit sa'kin, matatakot na ako maibig. Guys, marag nahubog mga guys, magligo-ligo sa guro ko. Magligo-ligo sa ko, pasagdan sana ko ni sila kay bago pa na bre ako. Baby boy. Kasi pamaki baby boy. Yawa guys, magligo-ligo sa ko kay dili man ni underwater atong cellphone, stay put sa mudra. Bago ako na magligo guys. Marag naanawan ko kadali. Tamaan ko sa mong gishot. Nice kayang dagat re guys, dang lungsod. Diri sa Kasyong nabulasot mo ko eh. Nisking dagat re guys, diri sa daang lungsod, sakop sa barangay Bakulin, Baganga, Davao Oriental. Pataob pa guys, pero lami na kay ligo-ligo eh. Muna dagat re guys. Nya, continue sa migshot kay. Ja guys. Kabalo day ka mo lang kay magligo-ligo ka. Gago, pensahan mo. Ay naunsa. Kuan ko nag-training ko lang ito na. Ay na. Ganahan si Bagang gagit guys. Oh, may balas kayo. Kuan kayo kini. Wala bato ah. Oh, wala bato. Wala bato niya. Wala bato. Yan Ay bato niya, ano pa jud? ay. Kanang ano ba? Sili kayo. Basig makalimot ka. Kani pala di mo mri kablam lang ngayo. Ako kabalo mo lang oy. Among mo ni akong baby boys. Dili ni kabalo mo lang oy. Guys, mo ni akong baby boys pero dili ni kabalo mo lang oy. Tagak ang kanang cellphone.
Guys, update lang ko guys, nag-ulan. Agtan may gulan. After may ulan, lami pa kayo mo ang swimming dito ah. Amo ganiya mo. Balas-balas pa ko. Ang migo diri oh, wala. Sila kayo niya. Pila ka pundador pa na bilin? Tulo. Isa. Isa pa ka pundador na bilin guys. 4% na lang ko. Ambot og maka-update pa ba ko karon mga tagtaod. Pero maka-charge ko guys, update ko. Unan? Sawang ako. Guys, nagabihan namin diri sa Danglungsod guys. Una, Pops! Unahan kan mo masulti sang mga utaw. Maayo. Guys, 3% na lang ko. Update na lang tamo kung makauli namin dito sa Ilagab. Brad na, tamaan medyo ko guys. Guys, pasi na mi guys. Guys, nagabihan na mi guys. Pasi na mi ron, totoo. Medyo ngit-ngit man sa among giparkingan eh. Guys, naplatan mi guys. Unexpected kayo guys. Pauli na tami gano, padulong mi bagangga. Saon man na unexpected man. Gani guys, kasamok mi gamay diri oh. Mga tropa na dito ah. Update lang ko guys kung unsay dagan na ni. Time check. Time check. Guys, struggle jud kay guys. Diri na mi sa 7-Eleven nagkaon guys. Time check guys, alas 11 na. Awa kong mga amigo guys. Kaon na lang og unsa ni. Ano makanan? Cup noodles wala na open na ano diri ah. Lalabyan na mo, mga close naman. Guys, nakaulit na kami guys. Namin na ito mo guys. Kapoy kayo guys. Guys, update lang ko guys. Ay, kapoy gabi guys. Muli na sila karon guys. Ako muli pugos na mga isla pod. Ako ka-update gabi guys, kapoy na kayo. Nya. Tulog pa man sila guys, gipangkapoys. Nya may isa tikaw-tikaw dre. Uli sa Davao niya guys, ako uli pugos sa mga isla. Kung kalo guys, blue man to pero naitom naman. Naglupad gabi guys pag drive ng motor kusog na yung dagan bagay dali. Gutom na kayo niya na. Unexpected na struggle na rin tong isa ng mga kauban dito sa unahan sa pagawas dito sa mga giliguan. Pero memories gyapon kayo guys. Pohon, misisgutan sa tapok. Shout out na lang sa wala na kauban ng mga tropa dra. Nya guys, di na ako nitas. Guys, after sa among mga laglaag, Murag si Kinsa. after sa among mga laglaag guys, mo na lang kwarta na mo guys. Sinta na lang. Si tinta na lang. Sa una, murag si Kinsa. Mao na ni guys sa una murag si kinsa karon muranag na unsa. Unsa.